Sa diha magisunan nga babae ug lalaki di na magkigugmaay, bisan sa papel do na sila'y lisensya nga nag-usa sila di sa salag sa kaminyoon. Kung mawala na gani makiigsunan ang pabilin nga gugma, buak gid ang relasyon makiigsunan. Ining tagna makiigsunan itang maglangan, ang swito nga atong pamalandungan mao ang don't quit now. Ayaw hunong karon. O di ta mohunong karon, di po ta mohunong ugma. Mag-igsunan kining paghunong, importante magyapon ni siya. Kung atong tanawon ang balaod trafiko. Kaya kung di ta kabalo mag-igsunan mohunong, makabangga ta o di makahinoon, makabayulisyon ta o maka-penalty ta. Gani, importante sad mag-igsunan nga ang tanang mga sakyan na agi break. Kaya kung lay break mag-igsunan, luros siya, di siya kaliko, dito siya paingos pangpang. Gani, usa ka panahon nga ang akong silingan nagpatudlo og motor sa akong pag-drive. Nga akong gihimo mag-igsunan, wa ako ni sakay siyang motor, ako siyang gitun-an, wala. Akong gibitay ang motor, ang lubot gibitay, aron mahang ang iyang ligid sa atras. So dito na ako siya gitudloan, nabiruan akong gitudlo niya unsaon pagpahunong. Kay delikado magkisunan kung maayo na siya mo drive niya, di siya kabalong pahunong. Now ning takna magkisunan ang atong tagag pagtagad, don't quit now. Kining quit magkisunan mo ni siya ang paghunong sa mga pakigbisog nato dinis kalibutan. Paghunong espirituhanong relasyon sa atong Ginoo. Paghunong sa mga espirituhanon nga mga buluhaton. Kini magkisunan mo atong hisgutan. Magampo kita. Nangiton gamahanan nga Dios ning takna, agdahon na usab namo ang imong presensya. Pinagi sa baptism sa Holy Spirit sa mong nauna o kasing-kasing. Aron masabta namo Ginoo ang mga espirituhanong butang nga among pamalandungan ning takna. Hangyoon namo, O Dios, nga ikaw magapasaylo sa mong kalapasan. Magahatag ka sa gasas pagkamatarong. Aron kami takus nga magapamalandong sa espirituhanong mga butang. Ini mong gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Si Jesus Christ makiigsunan do na say tambag. Sa Juan 15 versikulo 9 naingon siya, as the Father has loved me, so have I loved you. Now remain in my love. Sama nga akong amahan nahigugma kanako, ako usab nahigugma kaninyo. Busa, pabilin kamo sa akong gugma. Kung mag-isgot ang gugma, mag-iksunan mo ni siya ang nagband, taliwala sa babae lalaki. Mga bitaw, mag-iksunan nga si iba, gikuha sa gusok. Kaya walay laing bukog nga pinakaduol sa kasing-kasing mag-iksunan, dili bukog sa kamot, dili bukog sa tiil, kung dili bukog ganaa sa atong gusok. So dito gikuha, sumalas pa lang kasulatan, ang babae sa gusok mismo sa lalaki. Kay duol siya sa kasing-kasing. Kaya kasing-kasing mag-isunan, nagsimbolo siya og gugma. Sa diha mag-isunan nga babae lalaki di na magkigugmaay, bisan sa papel do na sila'y lisensya nga nag-usa sila di sa salag sa kaminyoon. Kung mawala na gani magkaigsunan ang pabilin nga gugma, buak gid ang relasyon magkaigsunan. Kung mabuak ng relasyon sama kini sa usa ka tibod. Ang tibod magkaigsunan kung mabuak na kini, di na gini siya ma-wielding. Di na gini mo mabasa pagbalik pa magkaigsunan, kaya aron nga buhatan siya bago. Magkuha na gyud tag bag-ong lapok, maghimo na sagmas minasa, aya maghimo ang bag-ong tibod. Muna delikado magkaigsunan kung ang gugma mabuak. Kay mabuak ang relasyon. Kung nanay laing gigugma magkaigsunan na babae, na po laing gigugma lalaki, wa na mahimo ng duha ka binuhat magkaigsunan. Mosunod gina sila sa ilang gugma. Gusto ni Ginoong Hesus magkaigsunan nga magpabilin ta diha sa iyang gugma. That our relationship with God magkaigsunan nabugkos kini pinagi sa gugma. So that, ningon si Jesus Christ, remain in my love. Meaning to say, padayon ka sa paghigugma nako. Ayaw balibari ang akong gugma. Ayaw na paghigugma lain pang hinigugma.
remain in my love. Mo na giingon ni Jesus Christ, magkaigsunan. Now, sa diyan ay gugma ta kay Jesus Christ, ang atong matag adlaw ginbuhaton paghimaya ra gyud sa atong gigugma. Just like ang husband magkaigsunan, sa diha nga maningkamot manginabuhi siya kada adlaw, ang iyang inspirasyon didto siyang gugma siyang asawa, gugma sa mga kabataan, gugma siyang pamilya. Samtang kita gabuhat niya na magkaigsunan, na ingon ang Galatia Kapitulo 6, versikulo 9, Galatians chapter 6, verse 9, let us not become weary in doing good. Dili kita ang ayan kapuyan sa paghimog maayo. For at the proper time, we will reap a harvest if we do not give up. Now, diya kang Jesus Christ, mag-isyon na ingon siya, remain in my love. Diya po mag-isyon sa latan ni San Pablo, na ingon po siya, do not give up. Ayaw hunong sa paghimog maayo. Posible mag-isyon ng hunong ta paghimog dautan, basta mahunong na ganita paghimog dautan, usa na may sunod himuna na. Sugod na po taghimog maayo. O kanang paghimog maayo mag-isunan, dili gyud ta kapuyon. Let us not become weary. Ngano mag-isunan, makadawat kita og ginansya og harvest pag-ani. Kung kita dili mo give up, dili mo hunong mag-isunan. Sumala pa ni Robert Sapke. Naingon siya mag-isunan, all quitters are good losers. Maayo gid pagkapildi mag-isunan basta mohunong. Sa paghimo na tog maayo mag-isunan, dili kita mohunong. Kay kung mohunong ta, pildido kita mag-isunan, dili kita modaog. Dunay usa ka sprinter mag-isunan sa 400 meter dash. Sugdi siya modagan mag-isunan. Nga sa panahon sa 1992 Summer Olympic Games in Barcelona, kini si Derek Redmond, usa ni siya ka sprinter for Great Britain. Taga Great Britain ni siya mag-igsunan. O kini si Redmond tore his hamstring in the 400 meters semifinal. Kada bitaw yang ugat diri mag-igsunan dapit steel, naputol. Samtang gadagan siya magkaisunan, buylog yung dagan. 5 kapila ka bulan, tinuig nga practice magkaisunan. Unya, sa tibok Great Britain, siya'y napili nga i-bangga dito sa dula, magkaisunan sa dagan 400 meter dash. Grabing practice, grabing preparation magkaisunan. Apas takulahaw lang, mikalit og siak ang iyang ugat ristil. Og sa diha magkaisunan nga, naputol ang ugat siyang tiil. Taking-king siya magkaisunan og mihunong siya pagdagan. Ang mga tao magkaisunan nagpaabot kung usay may tabo. Dili niya madawat magkaisunan nga di siya kaabot sa finishing line. Ang tanang mga runners magkaisunan nakaabot sa finishing line. Dunay ni duol niya nga ningon, usaman, ibutang na lang ka sa stretcher. Ni balibad siya magkaisunan na maanam siya ka makambak ginamit ang pikas niyang tiil. I want to touch the finish line. Kaya alang nila mag-iso ng mga runners, mahimo lang ang pildi sa dula kung dili kakaabot sa finishing line. Just imagine pila ka bulan, tuig ang imong preparations. Unya, wa kakaabot sa finishing line. Mao nay naasaw na una mag-iso na ni Derek Redmond. Busa, naglukso-lukso na siya mag-iisunan, hinay-hinay, paingon dito sa finishing line. Wa kagwantang yang amahan magigsunan ni ambak gikan dito sa audience og mialalay kaniya. Uban sa paghilak, tanang mga tao magigsunan nanindog na walakpak tungod siyang determinasyon nga dili og dili gid siya muhunong aron makaabot gid siya magigsunan dito sa finishing line. Winners never quit and quitters never win. Muna itong timanan magigsunan samtang kita nangalagad sa atong Ginoo. Tungod magigsunan kay ang Dios di manggani muhunong sa pag-umol nato. Wa manggani siya muhunong makisunan sa pasaylo sa atong mga kalapasan. Wa siya muhunong makisunan siyang saad nga kita dalon gikan dinis kalibutan paingon dito sa langit. Wa siya muhunong sa pag-undang makisunan. Wa siya muundang sa
hatag sa hangin, wa say hunong sa paghatag og init. Kada adlaw makisunan, siya naghatag og mga maayong butang sa atong kinabuhi. But many times, we did not recognize it, makisunan. Pilipos 1:6 na kanayon, being confident of this, masaligon kita niini, that He who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Jesus Christ. Ang nagsugod ka na itong buhat, nagsugod ka na itong pagtawag, magpadayon ka na siya makisunan hangtod yun sa adlaw ni Jesus Christ iyang pagpadayag. Meaning to say, kung doon ay saad ang Diyos, iya ginantumanon. Step by step makiisunan iyang tawgon ang tao. Dili siya muhunong makiisunan nga ang tao, maripurma. Dili siya muhunong makiisunan nga ang tao, makibalo nga siya. Nagkinhanglan og manluluwas. Kay ang Diyos makiisunan, mutuman, mubuhat kung unsa ang iyang gibungat sa iyang mga baba. Christ and His righteousness, page 46 na kanayon. The righteousness of God, says Jesus, is the one thing to be sought in this life. Ang pagkamatarong sa Dios, sumala pa ni Jesus Christ, mao gyud ang pinakadako nga butang nga atong pangitaon sa kinabuhi karon. Food and clothing are minor matters in comparison with it. Ang pagkaon, ang sanina, dili kana siya ikatandi makiisunan, itandi ngadtos pagkamatarong sa Dios. God will supply them as a matter of course, so that anxious care and worriment need not be expended on them. Aron ang atong kabalaka, mawala ngadto niining mga butang, kanunon, material nga butang sa kalibutan, ang unahon atong papangita, Lord, unsa man ko sa imong atubangan? Do you have the cloth of Christ's righteousness? Dili ta muhunong mag-isos magpangayo sa pagkamatarong ni Kristo. Mga pagkaon, mga gikinahanglan sa matag adlaw, sumala pa mag-isunan ni sa Christ and His righteousness, page 46, dili kana siya mo'y priority. But to secure God's kingdom and His righteousness should be the only object of life. Wa tay lain mag-isunan gilantaw nga atong maangkon, mao gyud ang pagkamatarong ni Kristo aron kita takos tawgon nga iya may nanak. Niining kinabuhi nato karon. Ang mga himo batang matarong, pastor? Nga mga daotan man ta? Sa tubangan sa Dios makigsunan, if the individual will ask for the repentance and for the forgiveness of his sins, makigsunan, ang Dios masaligan. Kasaligan siya ang pasaylo kanimo kanako. O magahatag siya gasa sa pagkamatarong. 1 John 1:9. 1 Timothy 6:12 na kanayon, fight the good fight of faith. Yes, kada adlaw makisunan ang atong number 1 nga kaaway kini atong kaluyahon. Kini atong pagkabagulbulan, kini atong sa pagkasiluso, dali masuko, madinumtanon, kaibog sa kalibutan, garbo, mo na'y atong kaaway nga naa sa atong system magkaisunan. The way we look to individual, judgmental ta. The way nga mubati ta magkaisunan, grabe ang atong pakigbisog. Busa magkaisunan, balang kasulatan sa inspirasyon yung gisulat ni San Pablo, ningon siya, fight the good fight of faith. Pakigbugno ni magkaisunan sa atong pagtuo. Take hold of the eternal life. Gunita na to ang kinabuhing walay katapusan, to which you were called when you made your good confession in the presence of many witnesses. At palibutan magita makisunan og mga tao nga galantaw, kinitawhan na unsa makani, gadalag Biblia, gaawit, pagkadaghan naga paniid sa atong palibot. Kung saan na to pag-deal, makisunan ng mga sirkumstansya, mga problema sa matag-adlaw na to pakigbisog sa pagpakabuhi. Kung ang unsay atong reaksyon, kung na gani mga hampas sa pagsulay sa atong kinabuhi. Ang tambag, fight the good fight of faith. Of course, makisunan dili pinaagi sa atong kaugalingong gahom. Pero pinaagi sa gahom sa atong Ginoo. Tuloy makisunan na record sa kasaysayan. Imong tanawon makisunan ang Wikipedia.
the free encyclopedia. Ang mga Kristohanon, wala hunungi sa paglutos. Wala hunungi mag-isunan sa mga pagdagmal, mga pagbiibiyay. Wala na siya hunungi. Tungod mag-isunan kay, when we call ourselves Christians, we follow Jesus, o kanang nagsunod-sunod diya kang Kristo mag-isunan, kaaway gina ni Lucifer. Dili pwede mo pahulay si Lucifer mag-isunan, di niya dagmalon, kanang gasunod-sunod kay Jesus Christ, kanang gaangkon ng mga Christians. So daingon mag-isunan, persecution of Christians. The persecution of Christians can be historically traced from the first century of the Christian era to the present day. Bisan pa kaniadto sa pagsugod sa Kristohanon sa panahon sa pagwalis mga apostolis, gipanglutos na sila mag-isunan. Sa kasaysayan sa Christians mag-isunan, gilutos gikan niadtong 538 AD hangtod sa 1798 AD. Nag-scope ka na mag-isunan og 1,260 years. Diin gusto mag-isunan sa kalibutan, papason ang balang kasulatan. Gipangdauban ang balang kasulatan. Sa gahom sa Dios mag-isunan gipanalipdan. Diin ang balang kasulatan karon doon na daghan kay mga versions. Pulong sa Dios mag-isunan dili og dili mapapas. God never stop protecting His words mag-isunan. Kay niya dinhi ang pagpaybalo siyang gugma, pagpaybalo siyang sakripisyo, pagpaybalo siyang plano, pagpaybalo sa walay katapusan nga kinabuhi, o niya diri ang grasya sa Dios nga kung ang tao mo duol sa pagpangayog pasaylo, pasayloon gayon sa Dios. Christian missionaries and converts to Christianity have both been targeted for persecution. Sintro kini mag-isunan sa paglutos. Sometimes to the point of being martyred for their faith. Gimpapatay mag-isunan alang og tungod silang pagtukan sa Christ ever since the emergence of Christianity. Bisan pa didto sa pagbuto mag-isunan sa Kristyanismo, gilutos na mga apostoles, gilutos mag-isunan ng mga forefathers, gilutos mag-isunan mga reformers. Dili po ta may bulong nga hangtod karon ang mga Christian mag-isunan ginapanglutos. Apan wala sila mahadlok mag-isunan. They proclaim their conviction. They proclaim and demonstrate their faith. Ilang gipadayag ang ilang conviction, ang ilang dedikasyon, ang ilang pagtuo ngadto sa Ginoo bisan diha sila sa bi mag-isunan sa kamatayon. Kung gilutos ka karon mag-isunan sa imong pag-alagad sa kang Ginoong Hesus, iyak ka ni Ginoong Hesus. Pero wala nimo mabatyagi ang paglutos, mag-isunan pag-BBI, wala nimo mabatyagi ang panagbugno sa pagtuo. Nahadlok ko mag-isunan nga wala ta kang Ginoong Hesus. Ang diha lang kang Ginoong Hesus mag-isunan makasugamak og kinabuhing walay katapusan. Pagkabanhaw in the first resurrection. Pagig-uban ka sa Christ didto sa langit ng palasyo sa iyang gingharian sa walay katapusan. Busa nagkinahanglan ta mag-isunan og walay hunong nga pakigduol ngadto sa Ginoo. Don't quit. Now, according to the United States Commission on International Religious Freedoms 2020 nga report mag-isunan nag-ingon, Christians in Burma, China, Eritrea, India, Iran, Nigeria, North Korea, Pakistan, Russia, Saudi Arabia, Syria, and Vietnam are persecuted even up to this moment. Wala sa tagay mag-isunan og kagawasan sa pagsimba, kagawasan sa pagwali, kagawasan sa pag-apod-apod og mga balasahon. Salamat na mag-isunan sa Pilipinas kay we are safe. Kuha tag permit, wali, go ahead. Labi nagparinti na to ang kapitan, parinti na to ang mayor, kumpare na to ang kapitan, kumpare na to ang mayor. Free kaya itong pagsimba, magsabi walay mutugaw, maadto ta simbahan, maadto tas mga balay, tuk-tuk. Pare, mari, sir, ma'am, can we have time studying the scripture, studying the Bible? Walay mulutos ni mga pulis o kinsa pa niya magsabi because we are in the free country. Religious freedom. Pero dito ka nakapuyos, China, Burma, Eritrea, India, Iran, Nigeria, North Korea, Pakistan, Russia, Saudi Arabia, ubang mga bahin ni mag-isunan, Syria and Vietnam, dunay mga paglutos dito mag-isunan.
Pero pasalamat ang Christians na kapadayon sa pagpangalagad. They never quit magkaigsunan kay ilang na ilhan ng ilang Ginoo. Kay Ginoo sa buwasan muhunong sa pagpadasig. Nganong doon na maging mga paglutos. Buhi pa sa tanas magkaigsunan. Namasin pa siya o galabtik pang iyang ikog. Gusto siyang doon ay malabtikan nga iyang mauban dito sa impyerno. Revelation chapter 12 verse 17 na ganayon. Then the dragon, kaysa kining dragon, pinadayag 20 magkisunan, uno pa sa 3, karaang serpente, nga mao ang yawa. Gikan sa langit, gihagbong paingon di sa yuta, tungod sa garbo. I want to be like God. Ingon siya siyang kasing-kasing o siyang una-una. I want to establish my own kingdom. Ug iya kining giangko ni kalibutan nga iya. Pasalamat sa Dios magkaigsunan. Nga nagpaubos siyang kagalingon, bali sa batasan ni Lucifer. Doon na magutay kinaiya usay magkisunan nga hari-hari iyon. Nga itong garbo magkisunan nga naukanaw. Dili yuta kaantog langit magkisunan. Kay si Lucifer nga garbuso, gihagbong si yuta. Nga maging garbuso pa ta. Di kita kaantog langit. And the dragon was enraged at the woman. Yung woman magkisunan, ibaluan na to. Nga nag-symbolize ni magkisunan o iglesia. And went off to wage war against the rest of her offspring. Membro sa iglesia magkisunan. Nagsunod-sunod kay Jesus Christ. Sila mga offsprings magkisunan. Kinsay ginagugod ni Lucifer. Kanang nagbaton magkisunan og ngalan nga nagsunod sa iyang kasuguan. Those who keep God's commands and hold fast their testimony about Jesus. Of course, magkisunan, ang Biblia, mao ni siya ang book of all books. Ngano gitawag siya book of all books? Niya dirang history kung giunsa pagtukod ang atong kalibutan. History. Napo din magkaisunan ang current events. Mateo 24, dayag kay diya magkaisunan, naa diya mga gira. Wala masultii magkaisunan sa Biblia kung unsa ni ngalan nga manasod. Pero dayag sa mga mata karon nga nasod karon mga nagira. Nibog na ang gugma sa kadaghanan. Pulos Pilipino nagpinatyanay, nagpinirisway. Niya po rin magkisunan ang prophecy. Future events. Mga tagna kung sa'yo mitabo sa unahan. Panlabaw sa tanan magkisunan. Yung gitawag ni Book of All Books. Because the theme of this book is Jesus. The theme of the Bible is Jesus. Testimony of Jesus. Kung magbaton tanin ni magkisunan, this is the law of God. Gikan sa 10 commandments magigsunan, gi-elaborate sa Dios kung unsaon pagsunod ang 10 commandments. Nahimo ni siyang book of the law. Diba? Book of the law. Wala man gud sa Biblia magsunan nga ingon nga ayaw pag may mga sala magigsunan nga wala sa Biblia, dili mo basas na pulo ka sugo. Panalitan, ayaw pagpagarbo. Wala man na des na pulo ka sugo. Pero na pulo ka sugo, mag-isudan na divide nga tos duha, gugma sa Dios o gugma sa tao. Kung magpagarbo ta mag-isudan, dili kita mo pasaylo sa ato isi katao nga nakasala sa ato kay nakautang siya, di kita mo pasaylo niya mag-isudan, di na gisa kabayad. Na ata mag-isudan na fall sa gugma ngadto sa isi katao. Kaya ang prinsipyo magkaisunan sa balang kasulatan, gisubli-subli magkaisunan, nga gi-elaborate o gi-specify ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. And that is the Bible. Magbaton tanin ni magkaisunan, we have the testimony of Jesus. Kaya ang Biblia nagpamatuod kini mahitungod kang Kristo. Tapos sa atong kinabuhi magkaisunan, mapamatudan ba nato sa kinabuhi nga na si Kristo? Sa atong inadlaw nga pagkinabuhi magkaisunan, makita ba si Kristo sa kinabuhi? Can we have the testimony to other people that we have Jesus in our lives? Kung wala na siya magkaisunan, basig ang testimony nga nakita sa atong silingan, testimony nga makita magkaisunan mo si Satanas. We have that enemy nga di na tumabuntog sa atong kaglingong gahom. Kay espiritu siya mag-isyon nga pwedeng musunod sa utok sa tao. Aron ng tao, mudaot, masuko, magdumot, mupatay. Musulod po siya kasing-kasing mag-isunan. Aron ng tao, gahi,
bisag unsa og badlong dili mo tuo. Mutuman gyud sa iyang kaugalingong gusto ug dili gid siya maminaw sa pulong sa Ginoo. We belong makaisunan sa atong Ginoo by virtue nga kita giumol gikan sa bugsiyot sa mga kamot gyud mismo sa Dios. By virtue makaisunan nga nagdupa si Kristo sa krus. But dili siya mupugos kung dili ta muuban ngadto kaniya. Apan sa panahon nga muuban tangadto kaniya, we belong to a certain church, a certain body. Symbolizes a woman makaisunan nga ang rumbo ni Satanas para niini nga iglesia. Auhag makaisunan ang balang kasulatan. Sulat makaisunan ni San Pablo ngadto kang batan-on Timoteo, 2 Timoteo 4:7. Maingon siya makaisunan, I have fought the good fight. Giluto si San Pablo makaisunan sa nagwali siya in the name of Jesus Christ. Apan sa diyang manhuman ang iyang pagwali. Ningon siya, I have fought the good fight. I have finished the race. Yung human ko ng akong lumba. I have kept the faith. Akong gigunitan ang pagtuo. Now there is in store for me the crown of righteousness. Naakan akong gitagana ang pagkamatarong which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day. And not only to me, but also to all who have longed for His appearing. Ang tanan nga nagahulat sa pagbalik ni Jesus Christ, makaangkon usab nini nga award makaisunan if we will fight the good fight of faith. Ito may bulong makaisunan. Kadinis kalibutan samtang kita nakigbisog sa atong pagtuo, nakigbisog sa atong sala, nagsurrender kanunay sa Ginoo kada adlaw atong ginapugnan ka kita. Dili makaypahimuot sa atong Ginoo tanan atong buluhaton para gyud sa pagdaig sa atong Ginoo. Naingon si Jesus Christ pagkaisunan, I have told you these things so that in me you may have peace. Naay paglutos, naay pagsulay, pagdaog-daog, pagyaga-yaga, pagpadamas-tamas. But nagingon si Jesus Christ, in me you may have peace. In this world you will have troubles, but take heart. Maglig-on kamo. I have overcome the world. Gidaog ko na ang kalibutan. John chapter 16 verse 33. If we are in Christ, magkaisunan mo daog ta. Wa gitay kapilihan. Kay there's no chance nga ang Ginoo mapildi. Ngano magkaisunan? Alang nako mabasa niya una-una ni Lucifer. Kaysa wala pa mahimo magkaisunan nga Satanas si Lucifer. Colossus 1:16 of the city, ang Diyos mismo, mo'y nag-umol nila, I don't know kung giunsa sila paghimo. Kaya Biblia, naghisgot raman kung giunsa ang tao pag-umol. Ang mga manununda, hinimo sa Diyos magkaisunan. Pero sa paghimo sa Diyos, alang kailang gitagaan sila og kagawasan. Pagserbisyo sa Diyos or pagsupak, naan nila ang paglipay sa pagserbisyo. Kung di na sila malipayon, pwede silang dili po mo serbisyo. Apan kung di na sila mo kunik sa Dios magkaisunan, maputol gyud ang kinabuhi kay the only source of life is God. Na kung palayo tas Ginoo, wala tay kinabuhi. Mo bitaw mo sila nakasala sa si iba, sila nakabaton diretsog kamatayon. May lang gani kay ingon ang Ginoo magkaisunan ni 3:15, magbutang akong panag-away, meaning to say I will have my rescue operation. Panag-away. That's why magkaisunan ingon si Jesus Christ. But take heart, din his kalibutan, I have overcome the world. Gidaog ko na ni. Busa ko na mo sa ako, di mo mapildi. Daog mo pirmi. Why tabla? Daog yun kanunay, mag-isunan. Pilipos 3:13, brothers and sisters, I do not consider myself yet to have taken hold of it. But one thing I do, ingon ni San Pablo, usa ka butang nga akong gibuhat, wa ko maingon nga na daog na ko, human akong pagigbungno. Wa na ko'y pag-antos, pero usa lang nga akong ginahimo. Akong gibiyaan o gikalimtan ang milabay na. O ako nagapadayon sa unahan. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Padayon ako sa pagdasdas sa unahan. Din ang Diyos nagtawag kanako paingon sa langit. Diha kang Hesukristo. We'll fight the good fight of faith with Jesus magkaisunan. Sa panahon, sa karaang kapanahonan,
ang mga katauhan sa Dios makita nimo ang ilang pagsalig makiisunan sa Ginoo. Sa panahon nga musinggit sila, Lord, tabangi kami nini pakigbugno tungod kay daghan ng mga nasod palibot ka nagdaog-daog kanamo. Makiisunan ang pasalig sa Dios ngadto kanila. Hangtod sa atong kapanahonan karon, 2 Kronikas Kapitulo 20, versikulo 15. Do not be afraid or discouraged because of this vast army. Ayaw kamo hadlok ug kabalaka nining baga kayo nga mga kaway. For the battle is not yours, but God's. Dili kana mao inyong gira. Ako kanang gubat. The battle belongs to the Lord. May mga pagsulay kita makigsunan sa atong kinabuhi, balatian, relasyon, kalisod, paglutos, pagbibiay, way trabaho, atay income, daghan ngit problema, sulod sa atong nauna, gibiyaan ta sa atong mga minals kinabuhi, gitalikdan, tas bana, gitalikdan sa asawa, mga kabataan, wa na magtagad. Iduol na sa Ginoo. Kay kana nga gira, dili mo. The battle belongs to the Lord. Don't quit. To ask, to pray, to submit, to surrender it to the Lord. Naingon si Moses makigsunan sa panahon nga sila migawas gikan sa Egypto paingon unta sa yutang saad. Ano may kog unta, wa mo gud makaabot dito sa yutan ong saad makigsunan si Moses. However, makigsunan ni abot sa dito sa langit ng saad. Niuna siya sa langit kauban ni Elias. Mangos panahon nga Jesus Christ nias kalibutan, gipadala si Moses ug si Elias aron padasig kang Ginoong Hesus, pag-comfort kang Ginoong Hesus nga sa kalibutan, grabing pag-antos nagian ni Moses ug ni Elias. Paglutos, magkalilisang. Sa diha, magkisunan, giingnan sa Ginoo, okay, larga na mo. Naingon si Moses, magkisunan. Then Moses said to him, if your presence does not go with us, do not send us up from here. Ayaw mi ipalakaw kung ang imong presensya wala kanamo. Each day, magkisunan, we need the presence of God. It is only because of the presence of God that we cannot quit, that we can move on, that we can move forward, makisunan, because of the presence of God. No? Saan man ito, pastor, sa pag-angkon sa presensya sa Diyos. Espiritu, sa tagna, makisunan, inspired by the Holy Spirit, misulat, makisunan, si Sister White. Steps to Christ, page 93, naingon siya, prayer is the opening of the heart to God as to a friend. Wow! What a privilege makisunan sa prayer. Pag-abli sa itong kasing-kasing at itong Ginoo, sama siya sa atong higala. Not that it is necessary in order to make known to God what we are. Dili kay aron may balo ang Ginoo kung kinsa kita. Kung sa itong kinahanglan, magampo ta kay pabalo na itong Ginoo kung sa itong kinahanglan. No! That is not the reason. But in order to enable us to receive Him. Usbo na ko makisunan. Dilibot pasabot mag-ampo tayo na ito ipibalos Ginoo nga Lord, kinahanglan ko og mauni, mauna, mauto. Pagkaon, sanina, balay, bayad sa eskwelahan, sakyanan, bayad sa utang, uban pa niyang mga material. No, kabalo ang Ginoo magisunan sa itong ikinahanglan. Because He made us, He created us. Ang punto ug rason magisunan nganong kita motugyan sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo in order to enable us to receive Him. Aron ato siyang madawat sa atong kinabuhi because if God is in us magisunan everything will be supplied. Muna importante ang iyang pagkamatarong. Kay kung naa magisunan presensya sa Dios, we have His righteousness. That's why each day makikisunan sa atong pagluhod, sa atong pagampo. Himuon nato ni individually. I call it SDA, Special Divine Appointment. Bisag unsa ka bisis kinabuhi, don't rush it out. Nagadali ka kay malit ka sayang basi di mo madakpan ng kwarta. Hagiudos 8 makisunan ang salapi ug bulawan niya sa Ginoo. Ngano madali-dali man ka? Give time. For Jesus, for the Lord, talk to Him your problems, talk to Him your worries. And He will carry us. This battle, makigsunan, is not ours. Iya kini sa Dios.
Dili na to ang kunang-kunon nga ato. Pildi ta kung wala ang Ginoo. Ayaw gunong sa pagduol sa Ginoo, pag-surrender sa Ginoo, paggunit sa Ginoo. Kay kung kita mo duol ngadto kaniya, He has that open arms to embrace us. Naot makigsunan ni atong batiyo ng kadasig sa atong Ginoo nga walay hunong sa pagkatiman, pagtawag, pagsampit, paghatag kanato sa atong matag adlaw gikinahanglan. But ang pinakataas o pinakadako gyud nga gusto sa Dios katong pangayon, His righteousness, His forgiveness, and His presence. Magampo kita langit ng gamanan nga Dios. Salamat nga ikaw wala mong unong hangtod karon sa pagpailog sa among pagkadautan. Andam ka sa pagdawat kanamo. Kung kami muduol mo surrender diha kanimo, palihog Ginoo. Tagay kami sa imong pagkamatarong. Nyagi kami sa balay espiritual mo, tubo kami. Nga among pangunauna lantip sa mga butang nga tinaguan diha sa imong pagkamatarong o sa imong kamaturan. Himuha kaming sandayong sa panalangin ngadto sa mga katawhan nga napaskitngitan. Nga among inadlaw nga pagkinabuhi, makita ikaw dayag sa mga katawhan sa among palibot. Sa among sinultian, sa among pagginawi. Luoy kami sa paglakaw sa dalan sa pagkamatarong. Salamat o Diyos, ngayon mo kami gidawat pinasaylo. O sa pagsilsil nimo sa mga pulong nimo, sa among panguna og kasing-kasing, hindi mo gipangayo, sa ngalan ng gahom ni Jesus, among manluwas. Amen.